Na may tag-iya. May padung din eh. Atong ibilin. Tag-iya mga amigos amigas. Oh. Tago na. Mutago na kay tag-iya. Ay, kumusta mos amigos amigas? Yan hita diri mga amigos amigas kay namay nag-aso diring dapita. O ato ni silang surbihon ang mga agaanan mga amigos amigas. Oh, kana balik kahoy. Tudaan may aso din mga amigos amigas. Ya. Wa may tao din eh. Na. Horror man dining dapita. Hala. Na ba kay tao di tabi-tabi po? Tabi-tabi po. Na mga amigos amigas una may naghaling. Tabi-tabi po. Na mga amigos amigas so, hadlok maning akon balay. Nadawa. Og dai naghaling. Dai nagsugbao. Asa man kayang sinugbaan eh. Magling-iling ita. Uy! Ara! Ara yan. Ang mga amigos amigas ko. Ara! Wala na ara. Magsugba na siyang bangus. Lakin sa mga tag-iyaan nito. Bibiyaan na ganyan yung sinugban niya nga bangos ba? Na. Awa. Prisko pa kaayo ni nga bangos mga amigos amigas. Walay tao. Walay tao puspikas. So ato ni kuwakon. Kaway tag-iya. Magutag-iyaan ni mga amigos amigas. Asa magutag-iyaan ni? Oh. Pero unsa kay kita na lang musugbaan ni. Unya pagkahuman kita na lang po mukaon. Oh. No. Pero maglingi-lingi sa mga amigos amigas kay basin og ang tag-iya karon nagdaan na tong pinote ba. Unya mabirahan ta. Magsuroy-suroy sa ta dinhi. Oh. Sama ni ko, tawa. Kabi ka. Horror kay mga amigos amigas pero naay isda. Oh. Apay sinug ba oh? Ha? Ila sige nung sugbahon. Sugbahon nila mga amigos amigas. O da kay wa may tao di. Kay tayo mo bingwit adi. Pero adili ato saning sugbahon mga amigos amigas kay para paglakaw nato din he. Okay na. Wala. Na may tag-iya. May padung din eh. Atong ibilin. Tag-iya mga amigos amigas oh. Tago na. Mutago na kay tag-iya.